lang tung unsa ako nakita, unsa tung ilang gihimo, basig mahimo nato dinhi sa tung probinsya sa buhol. Ang amo ra mong tumong tinguha nang mangkatawhan mo seryoso mo duyog sa among mga programa, kay kaning mga programa na mong himuon para kaninyo seryoso pud mi na mo tabang si Aris ni duaw sa